SMNR Radio News Blast. International News Blast. Sa atong balita sa gawas ng nasud, gilusad sa Taiwan ika-42 nga Han Kuang military exercises nga giisip nga labingdako nilang military drill aron sulayan ang pagpangandam sa nasud batok sa posibleng pagsulong sa China. Sud sa napo ka adlaw ang napo ka gabii nagbansay ang mga sundalo ug reservists sa paggamit sa bugat nga armas ubang combat ug command operation isip kabahin sa simulation sa posibleng pag-atake sa China pinaagi sa sea ug air blockade, missile strikes ug amphibious landing. Kapin sa 5,000 ka reservists ang miapil sa pagbansay, samtang ipadayon usab ang civil defense aron drills aron masukod ang kahandam sa mga air raid shelters ug backup communication system. Bisan gipakaminos sa Beijing ang mga maong military drills, padayon nga gibantayan sa makalyadong nasod ang nagkataas nga tensyon sa Taiwan Strait.